Okay, magsugod ang imong oras bro Kim sa dihang musugod ka pag sulti. Go ahead bro Kim. Sige, balik ko tanong. Tema akong ito matudan. Ang adlaw nga ipapawala gibungkag ni Kristo. Sumala sa Biblia. So una akong basahon mga kigsunan. Diri sa Lamentationes 2:6 nakaingon. Og iyang gikuha sa pagkamabangis ang iyang tabernakulo nga daw ingon sa usa ka tanaman, iyang gilaglag ang iyang dapit nga tigumanan si Jehova nagahimo nga kalimtan didto sa siyon ang balaang pagkatigom ug ang adlaw nga ipagpahulay. So diri pa lang mga kaigsunan sa daang tuko ang adlaw nga ipagpahulay gipakalimtan na sa Dios, no? Sumala sa atong mabasa gipakalimtan na. So ano nagpabilin pa mangyapon tungod na ano nagpabilin pa mangyapon ni sila nga gipakalimtan naman di ay. Muna hindi akong tulubagon niya karon mga kaigsunan kay iyang obra karon supak-supak raman sa Biblia. So ikadua tong basahon mga kaigsunan diri sa Oseas 2:11 nagaingon diri o pahunungon ko usab ang iyang Moderator's time, moderator's time. Moderator's time. Madungog ba ko? Stop. Yes, madungog ka Mr. Moderator. Medyo naay problema sa signal ni Bro Kim kay maputol man ang iyahang kuan. Okay ba diya sa imo Bro Ricky? Okay raman bro, klaro man. Okay. Sige. Ipadayon lang nato ko maklaro diya sa imo ha. Pero diri sa ko Okay, go ya. Bro Kim, 5 minutes and 48 seconds. Yeah, bro. Go ahead. Sige. Kuha akong basahon mga kaigsunan diri sa Oseas 2:11 nagaingon. O pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay, ang iyang mga pista, ang iyang mga bag-ong bulan, o iyang mga adlaw nga ipapahulay. So, kay mga kaigsunan, sa daang tugon ng adlaw nga ipahulay, ipakalintan, ipahunong, no, ipahunong, o di na ipabalik. So, basa ba nato puna sa inyo mga kaigsunan? Yes, mabasa nato dre una ang sa atong tema, atong pamatud-an ang adlaw nga ipapahulay gibungkag sa Dios, no? Diri atong mabasa mga kaigsunan diri sa Pagtimpipan, Biblia Tagalog, Juan 5:18. Nagaingon diri lalong pinagsapan ng mga Hudyo na patayin siya sapagkat nila at giniba niya ang batas tungkol sa araw na papahinga. Ay biik niya ang Diyos ay kanyang ama at sa gayoy ipinapatay sarili sa Diyos, no? So pinapatay pala ang Diyos pala mga kapatid, pinapatay sa mga Hudyo dahil yung araw na Sabat giniba ng Panginoon, no? So giniba kasi yung araw na Sabat mga kapatid, sobrang hirap yan para sa mga Hudyo, no? Dahil kapag nagtatrabaho ka ng araw na Sabat, papatayin ka. Mababasa natin yan sa Exodus 31 versikulo 14 hanggang 15, no? Hindi ka makatrabaho kahit magsaing, hindi pa rin dahil papatayin ka. Yan ang kautusan nila. Sinusunod ba yan ng mga SDA? Wala, no? Ang tanong, may ikasunod sila ng araw ng Sabat, meron ba silang napapatay? Wala. So, dito pa rin mga kapatid, mabasa natin dito sa Colosas 2, dito sa Colosas 2:16-17, nagsabi po dito, kaya tuwag na kayong magpasikop sa anumang tuntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa kapistahan o sa bagong buwan, araw ng pahinga, no? Araw ng pahinga, huwag na kayong tuntunin sa araw ng pahinga. Bakit yung mga SDA andun pa rin sa araw ng pangpahinga, pinagbawal na ng Diyos? Mabasa natin dito sa Colosas 2:16.
At nabasa rin natin dito sa hanggang sa 17, ang mga ito'y anino lamang. Ano po ang sabi dito? Ang mga ito anino lamang, no? Anino lamang ang mga araw na yun na Sabat para sa mga Kristiyano. Hayag ka ba? Sasamba ka ng Panginoon tapos yung sinasamba mo anino lang pala? Hindi. No? Kahit kasi dito po mga kapatid, mabasa po natin dito yung araw na Sabat ay giniba na yun dito sa Juan 5:18, no? At yung mga kautusan na mga kapatid inalis ng Panginoon. Mabasa dito sa Hebreo 10:9. Nagsabi po dito, sa kaniya idinugtong ako'y narito upang sundin ang iyong kalaban. Sa ganitong paraan, inalis nga ng Diyos ang unang handog. Ano ba lang inalis? Ang unang handog. No? Inalis ng Diyos ang unang handog at pinalitan ng bagong handog ni Kristo at no, pinalitan pala ni Kristo. So, ang tanong po nito mga kapatid, ano ang mga kautusan, ang pinalitan ni Kristo? Yan ang sasagutin niyan mamaya. Cross-examination. So, dahil po mga kapatid, no, yung araw na Sabat, giniba na ng Diyos. Dahil sa, kahit ang mga Hudyo nga, hindi anong tawag sa Bisaya, dili nakatuman ni ana, no? Hilatanan. Kay matud man gud sa Santiago 2:12 nga ang tanan o ang usa makasala, tanan nakasala. No? So, maura na, Mr. Moderator, salamat may ngapon natong tanan. Okay, Hello, bro. daghang salamat, Permative Side, sa imo tapay na bilin nga isa ka minuto, pero kay giwib naman ang time, ato aning ibalik sa 7 minutes. Okay, bro, Negative Side, andam na ba ka ba, bro, sa pag-cross-examine sa Permative Side? Okay bro, andam na ko. Bisag ulan diri sa amoa. Okay ra, andam na. Okay, Affirmative Side, andam na ba ka mutubag sa mga pangutana sa Negative Side? Andam na kayo bro, andam na. Okay, magsugod ang oras sa dihang mosugod og pangutana ang Negative Side. Go ahead, bro, Ricky. Bro, Team Alter. Ang imong tema, pamatud-an mo nga ang adlaw igpapahulay, gibungkag ni Kristo, sumala sa Biblia. Unang pangutana, nakasabot ka ba sa imong tema? Wala. Yes or no? Nakasabot kay mabasa. Los pero di mabasa, imo na sabot sa buton. Kay sumala pa sa Objection, Mr. Moderator. Naay-categorical. Objection ko, Mr. Moderator. Okay, moderator's time. Akong balikon nga kung categorical ang pangutana, una sang mutubag og either yes or no ay ang 20 seconds nga explanation. Balikon ang pangutana sa ikaduha nga higayon. Okay, palihog ko. Okay. Bro Alfer, Tim, ang imong tema, pamatud-an mo nga ang adlaw igpapahulay, gibungkag ni Kristo, sumala sa Biblia. Pangutana, nakasabot ka ba sa imong tema? Wala. Yes or no? Yes, nakasabot. Kay ngano? Kay mabasa verbatim nga ang sa adlaw ipapahulay gibungkag sa Dios, no? Kag drapod sa kinangan magbasa butangag pagsabot, no? San Lucas 2:26, sunod pangutana. Sunod nga pangutana, gigamit nimo ang Lamentaciones 2:6. Pangutana, mabasa ba diha nga gibungkag ni Kristo ang adlaw ipapahulay? Yes or no? Objection, Mr. Moderator, objection. Objection, proceed. Ang ako ang objection, Mr. Moderator, kung gigamit ang Lamentaciones 2:6 sa pagpamatuod nga gikahilimpan ka Dios ang adlaw nga Sabado,
o gusto siya mangutana nga mabasa ba verbatim nga adlaw nga Sabado gibungkag sa Dios na pero sa alimentasyones akong ipamatuod niha kay di man ni siya bungol gipakalimtan no gipakalimtan Objection, Mr. Moderator. Moderator's time. Moderator's time. Mamalihog ko abot debaters nga likayan na to ang side comment. Likayan na to ang side comment o mga antro attitudes. Mao na siya nga to ang rules. Palihog ko counter objection negative side. Ang counter na ako, Mr. Moderator. Iya man gud ning gigamit ang limitasyones dos sides sa pagpamatuod sa iyang tema nga gibungkag kuno ni Kristo ang adlong igpapahulay. Iya man ning gigamit. Mo bitaw lang gipangutana nako siya kung mabasa ba diha nga gibungkag ni Kristo ang adlong igpapahulay. Unya ang akong hangyo dili siya mag-adhom. Muingon siya nga bungol daw mo. Nasabtan ako no. Moderator's time. Nag-gets na ako ang inyong mga objection. Okay? Akong ipabalik ang pangutana sa ikaduha nga higay o kung dili pa ma-settle ang maong pangutana next question sa moderator. Mamalihog ko negative side, palihog ko address sa pangutana ngadto sa affirmative side. Go ahead. ako na ko Bro Kim, imo maning gigamit Bro Kim asyones dos sides sa tuod sa imong tema nga gibungkag ni Kristo ang adlaw igpapahulay. Ang akong pangutana, mabasa ba sa limitasyones dos sides nga gibungkag ni Kristo ang adlaw igpapahulay? Yes or no? Tubag! No! Kaya nga no! Kung gusto kag birba sa inyo limentasyones, mabasa dire nga gipakalimtan. Pero sa akong pagpamatod, akong gigamit nga gibungkag dire sa Juan 5:18. Mauna ang tubag. Okay, Mr. next question. Kahayag. Sunod nga Next pangutana. Kay matod nimo dili mabasa. Uyon ka ba gamit ka ni ini nga teksto nga dili mabasa ang imong tema? Yes or no? Na di ko mo yun kay nga no, wala man ko nagpamatuod, no, wala man ko nagpamatuod nga sa isa ra ka bersikulo nagpamatuod ko sa daghan. Kaya ang mabatod kay isa ra ka bersikulo, matikwang na. Di na makatindog. Kung imong pangutana isa ra ka bersikulo, matikwang ra gyapon na sunod Next pangutana. question, proceed. Next question, proceed. Matod nimo nga matutuwang na kung usa ra ka teksto ang gamiton. Sunod nga teksto nga imong gigamit. Usias 2:11. Imong gigamit nga ang imong tema pamatud-an nga ang adlong igpapahulay gibungkag ni Kristo. Gigamit nimo Usias 2:11. Pangutana, mabasa ba sa Usias 2:11 nga gibungkag ni Kristo ang adlong igpapahulay? Yes or no? Ubag, no! Gigamit na ko nga gipahon no ang adlaw nga ipagpahulay dili sa pagbungkag, no? Kaya gusto ka mabasahon na ko ang adlaw nga ipagpahulay gibungkag sa Dios, dito sa Juan 5:18. Mao na ang tubag. Kaya ang kung gigarit sa Usias 2:11 gipahon no. No, naminaw ka kaniya kay puro sulod pangutana. Proceed, proceed. Matod nimo dili mabasa nga gibungkag ni Kristo nga adlong ipapahulay sa Usias 2:11. Pangutana, gigamit nimo ang Exodo Kapitulo 31, versikulo 14 ug 15 sa pagpamatuod sa imong tema nga ang adlong ipapahulay gibungkag ni Kristo. Pangutana, mabasa ba diha sa Exodo Kapitulo 31, versikulo 14 ug 15 nga ang adlong ipapahulay gibungkag ni Kristo? Yes or no? Lagi po, no! Kaya no, gipamatuod na ko na, gipamatuod na ko na kamo wala ka tuman ni ana. Kaya no, og dunay mo ni ana pagka mo kung gipamatuod, wala mo katuman ana, wa mo napatay. Dali mo napatay, wala. Akong Okay, next question. Diri sa Juan 5:18 dra ka mang Next question. Proceed. Sunod na pangutana, matod nimo sa Exodo 31 dili mabasa nga gibungkag ni Kristo nga adlong ipapahulay. Sunod na pangutana, imong gigamit ang Kolosas
Kapitulo 2, versikulo 16 o 17. Sa pagpamatuod sa imong tema, nga ang adlaw ipapahulay gibungkag ni Kristo. Pangutana, mabasa ba sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 16 o 17, nga ang adlaw ipapahulay gibungkag ni Kristo? Mabasa dili? Yes or no? Tubag, no gyapon kay ano. Wala lagi ko nagpamatuod sa isa ka lang ka bersikulo. Akong gigamit ang pagpamatuod nga gibungkag ni Kristo ang adlaw nga Sabado ug sa tagal pa giniba niya diri sa Juan 5:18. No? Kay sa Kolosas 2, aninor na ang Sabado. Sugot ka magsimba ka kanino. Sunod pangutana. Proceed, Sunod proceed. na pangutana, matod nimo sa Kolosas 2:16 o 17, dili mabasa nga gibungkag ni Kristo. Sunod na pangutana, imong gigamit ang Hebrehanon 10:9 sa pagpamatuod sa imong tema nga ang ipapahulay gibungkag ni Kristo. Mabasa ba sa Hebrehanon Kapitulo 10 versikulo 9 nga gibungkag ni Kristo ang adlaw ipapahulay? Yes or no? Tubag, no gyapon kay ano ang mabasa diha, ang mabasa gyapon da sa Hebrehanon 10:9 nga ang daang kasabutan, ang daang balaod iyang gitangtang ug giilisag ko. No daan man ang balaod ng Sabado. Sunod pangutana. Maabot na Proceed. ng kagkuhan Sunod na pangutana, kay matod nimo dili mabasa sa Hebrehanon 10:9 nga ang igpapahulay gibungkag ni Kristo, dili mabasa matod nimo. Sunod na pangutana, Santiago Kapitulo 2 versikulo 10, mabasa ba diha sa imo nga nag-imong tema nga nag-ingon igpapahulay gibungkag ni Kristo? Pangutana, mabasa ba sa Santiago Kapitulo 2 versikulo 10 nga ang igpapahulay gibungkag ni Kristo? Yes or no? Tabag, no! Grabe, na ginilaing pangutana ni kung kaigsuuna, no? Kasi lang balik-balik sa pangutana, wapon na minaw kaniha, nga akong gigamit ka ng Santiago 2:10 sa pagpamatuod nga og dunay makasala nga usa, makasala tanan. Muna dira ang mga term. Dili kay basahon nimong gibungkag na diri pangutana sa 1:5:18. Ayaw niglak angay. Sige, sunod pangutana. Oh. Proceed, proceed. Sige, matod nimo dili mabasa sa Santiago 2:10 nga ang ipapahulay gibungkag ni Kristo. Diri ko sa Juan 5:18. Mabasa ba sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18 nga mismo si Kristo namulong nga nag-ingon nga gibungkag niya ang ipapahulay. Mismo si Kristo ang namulong verbatim. Mabasa dili. Mabasa, yes, mabasa. Akong basahon na? Akong basahon, Mr. Moderator? Proceed, proceed. Siya akong basahon. Ha? Basayahon na ako. Apan, si Jesus maingo, mitubag. Oh, si Jesus, mitubag. Ay sa, nawala. O diriya sa 18. Og mao kini ang hinungdan ngano nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo, ha? Sa pagpatay kaniya dili Okay. lamang tungod Time's up. Time's up. Okay. Og diha na human ang ato ang 7 minutes 7 minutes cross examination ngadto sa affirmative side. Unang entrada pa lang murag init kayo ba? Ulan man nun ta. Okay. Diri sa ta sa advertise gamay. Shout out brother Golden Hour. Brother Tricky. Shout out bro Ronaldo Bragat. Ang Sabat walay katapusan. Okay, Exodo 31:16 City. Danza de la Muerte. Okay. Alam ani sa TikTok ron. Agpalit og sinugbang si paniod to. Okay, ayaw sulti og dili mahurot ang oras. Ay. Okay, brother Ronaldo Bragat. Debit di ini. Okay. Sa ato ang mga viewers karon, shout out sa inyo kadya. Og diri na punta sa posisyon nga isip pag-counter ngadto sa argumento sa affirmative side. Atong paminawan ang negative side. Bro Ricky, andam na ka bro sa 7 minutes?
Pwede ko mo hangyo sa Mr. Moderator. Yes. Go ahead. Pwede ko mag-headset kay kusog kayong ulan dres ako ah. Maunong kusog na akong dingog, kaya di na ako kayo madungog ba, kusog kayong ulan. Sige lang. Okay ra bro, okay ra. Bisag kusog ang tingog. Maura man jud ng volume sa cellphone, oh. Kung unsa Mag-headset ko kanang AirPod bro, pwede ra na. pwede ra man siguro, unsa man i-connect nimo na sa Bluetooth or kuan. I-connect na ako sa Bluetooth bro, kay para madungog na ako. Pero unsa man mo naog sa ka? Ay dili na naman ko dire sa kuan sunod. Sige. Okay. Sige bro. Try na ako mag payback bro. Sige, go ahead. Sige. Okay, og mao ni siya ang atuang primerong entrada sa atuang friendly diskusyon. Okay. Medyo naglanog-lanog ang tingog, murag trumpa kay hapit na ang eleksyon. Okay, mao na ang kuan, mao na ang sitwasyon karon. Okay, pasensyahin lang ninyo mga kaigsunan kung medyo kusog-kusog ang boses ni Brother Ricky, negative side, kay kusog-kusog po ang ulan dito sa ila. Sama ra na diri sa Davao. Okay? Ako po diri, kusog-kusog ang ulan. Ako ang gisirada ng pultahan. Okay, Bro Ricky, okay na? Pag di naman madungog si Bro Ricky. Uy, natagat man eh. Nagbong bro, nagbong. Oo, ato asang ko nun. Nindot siya mga pangutana. Bro Ricky, palihog kong request. Klaat. Bro, okay. Ana. Maklaro ko diha, tinaw pa ko diha, bro. Okay? Tinaw kayo bro, tinaw pa sa tubig sa butong. Agoy. Sana niya. Okay. Ayun sa kamaturan. Okay. Saka na bro, kahaya kay humani mo. Okay na, Okay. Klaro, okay. Kusog ko ulan dito sa Davao karon. Okay, sige. Ulan sige. kay na bro. Ulan kayo, Ulan dito sa Davao. Nalay ka Init na na po, lagi bro kayo. Ricky. Naato diri sa Davao, kusog kayong ulan oy. Dire init Okay, lagi kayo sige. dire oh. Sila. Sige, padayon ka. Padayon ta. Okay na ka, bro Ricky? Okay na bro, okay na. Okay, sige. Proceed, bro. Magsugod ang imuhang 7 minutes sa dihang musugod ka pagsulti. Go ahead. Okay. So, daghang salamat mga higala labi na sa pinalangga nga moderator o sa akong pinalangga nga kaatbang nga si Bro Kim Alper. O sa nagatan-aw ni ini nga live karon, ini nga debate. Salamat kay sa inyong pagtan-aw. ang tema nga gipamatud-an sa akong pinalangga nga kaatbang nga si Bro Kim Alper. Ang iyang tema, pamatud-an niya nga gibungkag ni Kristo ang adlong igpapahulay. Diha sa Biblia pamatud-an. Karon, ang subject ani may tungod sa papahulay nga gibungkag ni Kristo. Unya, migamit siya sa Lamentaciones Kapitulo 2
bersikulo 6. Oh. Nga akong gipangutana ganiha. Gipangutana nako, bro Kim. Mabasa ba sa Lamentaciones 2:6 nga gibungkag ni Kristo ang adlong ipapahulay? Matod niya, dili mabasa. Matod niya, dili mabasa kay kanang usara ka teksto huyang na. Kay daghang teksto nga akong gigamit. Dili na makabarog ang isa ra ka teksto. Matod niya. Kay dili man mabasa sa Lamentaciones 2:6 nga gibungkag ni Kristo ang adlong ipapahulay. Sunod nga teksto nga iyang gigamit. Oseas 2:11. Gibasa niya ganihang Oseas 2:11. Ako siyang gipangutana. Imo man ning gigamit ang Oseas 2:11. Pangutana. Ang imong tema, pamatud-an mo nga ang ipapahulay gibungkag ni Kristo. Pangutana. Oseas 2:11. Mabasa ba nga gibungkag ni Kristo ang adlong ipapahulay? Matud po niya, dili. No ang tubag. No, dili mabasa. Kay dili lang isa ka teksto ang akong gigamit. Hinumdumin ninyo mga igalang. Ikaduha na nga teksto niya. Una, Lamentaciones 2:6. Ikaduha, Oseas 2:11. Dili mabasa po. No, matod pa niya. Kay Noman. May proceed ko sa Exodo 31. Gigamit mong guna niya. Gamit niya ang 31 sa Exodo versikulo 14 ug 15. Mabasa ba, bro Kim? Ang imong tema, ang imong pamatud-an nga ipapahulay gibungkag ni Kristo. Mabasa ba sa Exodo 31, 14, 15? Matod niya, no! Katulo na nga teksto. Kapitulo. Ngayang gigamit, walay mabasa. Unya, ayaw mo kalimot siyang giingon, ganiha, sa first time niya tubag. Nga ang isa kuno ka teksto, huyang na. Dili lang kuno isa ka teksto ang iyang gigamit. Sa pagpamatuod, daghan. Unya, kini ikatulo na ni nga teksto. No, gihapon, dili mabasa ang iyang tema. Naunsa. Sunod, kaya di man di mabasa. Akong gisunod ang iyang teksto, gitagsa-tagsa gid nako. Kolosas 2:16 o 17. Imo man ang gigamit ng ipapahulay gibungkag ni Kristo. Pangutana, mabasa ba sa Kolosas 2:16 o 17? Ang tubag niya, no! Dili po na mabasa. Kay matod pa niya, nagsimbon sa man di anino lamang. Matod niya anino. Nagsimba mog anino. Matod pa niya. Bro Kim, si FD. Ang imong tema, pamatud-an, ngang igpapahulay gibungkag ni Kristo. Unya nga nung nag-abot man ka sa pagpamatuod sa anino? Nga nung miabot man ka sa pagpamatuod sa anino? Miabot pud ka sa pagpamatuod sa kasubuan. Unsa man ko, ipatubag pa nimo ng kasubuan sa kuha, wa magtema ng kasubuan. Pagka na lang ni si Bro Kim Alper. Wala ta magdebate, Bro Kim Alper. Wala ta magtema og anino. Wala pud ta magtema og pila na gipatay. Mao na ang hinumdumi, Bro Kim Alper. Ako dayong gipaluapan siya sa iyang teksto nga gigamit. Hebrehanon 10:9. Iyan ang gigamit. Matod pa niya sa iyang tema gibungkag ni Kristo ang ipapahulay gigamit ang Hebrehanon 10:9. Akong ipangutana, Bro Kim, sa imong tema, pamatud-an nga ipapahulay gibungkag ni Kristo, mabasa ba sa Hebrehanon 10:9? Ang tubag niya, no! Dili ko no mabasa. Karon, Bro Kim, gamit kag mga kapitulo o bersikulo sa Biblia, nga di man di mabasa. Naunsa man ka, Bro Kim? Gigamit na po niyang Santiago 2:10 sa pagpamatuod siyang tema. Ngang adlong ipapahulay gibungkag ni Kristo. Tistingan natong basa ang Santiago 2:10. Okay? Gigamit man ni sa akong pinalangga nga kaatbang nga si Bro Kim Alper. Kani si Bro Kim Alper, abang giitan ni nga debatidor sa CFD. Kay kapila raman gadaghan na sige ra nigdaog og debate. Unya, iya pa tong gipangpost nga grabe gyud daghan siya napildi sa debate oy. Mao na nga challenge alang nako nga akong ikatubang sa debate si Bro Kim Alper. Kaya nga naman, banggitan man din nga debatidor sa CFD. Unya, matod niya, daghan yun nga mga kontra niya nga
Perminti lagi daw luka pa. Ah, sige ranig ka daw si Bro Kim Alper. Gigamit niya ang Santiago 2:10 pagpamatuod siyang tema. Nga igpapahulay gibungkag ni Kristo. Atong basahon paminawan ninyo mga higala. Matod pa din kay bisan kinsa nga magabantay sa kinatibuk-an sa kasubuan apan makalapas siya sa usa ka bahin niini siya mahimong malinapason sa tanan niini. Oy Bro Kim, klaro man di din nga kon nagbantay ka sa kasubuan makalapas kag isa malinapason ka sa tanan. Unya karon Bro Kim, naglapas ka nagpapahulay, malinapason day ka sa tanan. Di man mabasa din Bro Kim, ngang igpapahulay gibungkag ni Kristo man kay nabasa din sa Santiago Okay, time's up. 2:10. Time's up. Salamat Mr. Moderator. Na kapo ako kabantay na commute man day ko. Okay, daghang salamat negative side. Diha na human ang ato ang 7 minutes nga counter. Sa posisyon niya dito sa affirmative side. Okay, dirita sa cross examination. Tuwa ning paspasan gamay kay nahay na nawag sa ako kliyente. Okay, dirita sa kuan. Dirita sa cross examination ngadto sa negative side, pinagi sa iyahan ni pumayag og ang tema nagkanayon pamatud-an nga ngadto papahulay ibungkag na ni Kristo sumara sa Biblia. Okay, andam na ba ka Bro Kim, affirmative side? Handa na kayo po. Okay, magsugod ang imuhang oras bro sa dihang musugod kapag pangutana. Go ahead bro. Bro, kahayag, akong tima, akong pamatudan, ng adlaw pa Paul, gibungkag siya Diyos, sumala sa Biblia, no? So, akong pangutana, unang pangutana, imuha bang supakon kaya wala? O imong Wait of supakon order, kaya ay Mr. mabasa? Moderator. Wait of order, Mr. Moderator. Okay, Subagay, patubag, Mr. Moderator. kadali lang first time. Unsay point of order bro negative side? Ang tema namo Mr. Moderator nga adlay papahulay gibungkag ni Kristo. Wala mi magtema nga gibungkag sa Dios. Tayo pang yang ingon nga gibungkag sa Dios, dili na mao ang tema niya. Okay, palihog ko reconstruct sa imong pangutana affirmative side ngadto i-address og tarong sa negative side. Go Objection, ahead, bro. Mr. Moderator. Ako ang mga pangutana, ani raman. Sayon ra kaayo, anak ko akong tema, imuha bang supakon nga way mabasa o imong supay mabasa? Okay. Okay, Akong supakon. Kaya Proceed, wala proceed. mabasa. Akong supakon. Kay wala kay nabasa nga kapitulo bersikulo sa Biblia nga nag-ingon mismo si Kristo namulog nga gibungkag niya ang ipapahulay way nabasa maong gitupak ka. Sige, matod nyo, wala yung basa. So akong basahon. Akong basahon. O, mao kini ang hinungdan, isamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo, ha? Sa pagpatay kaniya, dili lamang tungod kay gibungkag niya ang adlaw nga ipagpaulay. So akong pangutana, kinsa ang nagtug-an og tinuod ang Biblia nga mong kamaturan o ikaw bro kaya ka nagsultig butbot? Kategorikal. Niyang tubag, ako nagtugan og tinuod sumala sa Biblia nga nag-ingon diha sa Juan 5:18. Ako sar sa mga Hudiyo nga gibungkag ni Kristo ang ipapahulay. Ug ikaw nag-akusar usab ni Kristo nga gibungkag ni Kristo ang ipapahulay. Igaagaw mo sa Hudiyo. Objection, Mr. Moderator. okay, moderator's time mo kadali lang. Mamalihog ko bot debaters pag kadali lang.
pag pagmangutanan na niya gitubag na ang kategorikal sa gipangutana unya paminawan sa nato ang 20 seconds nga explanation ay hata mo object kung naatay objection kay para dili mo traffic o dili mo magsapaw-sapaw mamalihog ko. Ano sa objection bro affirmative? Matod niya gani ha, yang supakon kay walay mabasa. So akong gipangutana, ningingon siya nga kung gipangutana, tama ko nabasa kinsa ang notebook nila ba? Ang Biblia ba o siya? Matod niya, sila daw ba sa Biblia? So akong pangutana, gipapili na ko siya asa sa duha. Okay, ang tubag sa negative side bro nga ang ingon sa negative side nga nagtug-an daw siya sa tinuod. Sige, sunod po ang utana, matod nimo. Proceed. Matod nimo, no? So, mao ba na ang special teaching sa 70 Adventist nga magpamutbot? Yes, nga mao, no nga, sa imo rin kaugalingon. Objection, Mr. Moderator. Objection, proceed. Wala mo. Ang among tema, Mr. Moderator, adlaw ay papangay gibungkag ni Kristo. Wala mi magtema nga ang official teaching sa SDA mamutbot. Dili siya mag-side comment, Mr. Moderator. Palihog ko sa akong pinalangga nga si FD nga kaatbang. Okay, counter objection, proceed. So, tangte. Matod, magipangutana man ko nako ganihagot, no? Ipangutana nako kinsa ba ang nasulti og tinuod, ang Biblia ba o siya? Matod niya siya. Bot-bot ang Biblia. So akong pangutana, kinsa ang nagtug-an nila og tinuod? Sino mo ba nang special teaching 70 Adventist nga sige pamutbot? Yes nga mao sa ira kaugalingon. No nga sa ira opinion. Okay. Moderator's time, no? Moderator's time, madali lang. Ingani ang desisyon na kay ikaduha naman siya gibalik ang pangutana. Akong ibalik og pahinumdum both debaters nga ang tema ninyo pamatud-an nga ang adlaw nga igpapahulay gibungkag na ni Kristo sumala sa Biblia. Mao na siya. Okay, ang ako ang desisyon, i-rolling na to ang ato ang oras, natay 5 minutes and 36 seconds. Next question, proceed. Mr. Murder Counter ang sakay. Naaman ko sa tuwang rules god nga ang tubag pwede bukuron sa pangutana. Ti ako ang trabaho, gigukod na ako yang tubag. Kaining Moderator's time. Moderator's time, no? Ang kuan bro, ang punto ani kay base manggod sa Biblia lang ang inyong gikasabutan. Unya kung motabok ta dito sa official teaching sa 7-day Adventist, magamit na ta og referensya na. Kay mo base man ka dito sa official teaching, so mogamit na tag referensya. Karon asa moderator, ako makasutak maka-bypass ko aning inyong tema diri nga inyong ikasabutan. Mao na siya nga samtang nagpataliwala pa ko, ako aning tindugan nga sa Biblia lang ang pinasikan sa Biblia ang pagpamatuod o ang counter sa negative side. Mao na siya bro Flynn. Sige, balik pa sa rolling na to ang question. Proceed. Sige, luoy naman kayo, sugtan na lang. Sige, sunod pangutana. Objection, Mr. Moderator. Mamalihog ko, both debaters, ako ang balikon og pahimangno nga likaya nato ang side comment o ang pro attitude kay naaman tay rules nga ginasunod god. Mamalihog ko. Iagi lang nato ni siya sa hapsay nga pamaagi. Okay, proceed. Mr. Moderator, point of order, Mr. Moderator.
Yes, negative. Nasa atong rules nga makaduha or makatulo, batagan og warning. Sobra naman ka upat siya mag-side comment, Mr. Moderator. Duha pa bro, kaduha pa ko nagpahimang no. Natay leader natay tulo ka higayon diri nga natay warning. So bro, affirmative side, palihog ko rolling sa kuan, alikayan lang nato sa ang mga gamay nga kuan para dili ma-trigger ang both side. Proceed. Sige. Affirmative side. Sige, salamat Mr. Moderator. Pinangga Mr. Moderator, no? Akong tema, akong pamatud-an nga ang adlaw nga ipaw lagi gibungkag, no? So akong basahon ug mao kini ang hinungdan nganno nga misamot pa ang tinguha sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gibungkag niya ang adlaw nga ipaw. So akong pangutana, unsa imong nadungog, gibungkag o wala gibungkag? Ang akong nadungog, sumala sa akusasyon sa Hudyo, gibungkag. Mao nang akong nadungog, gibungkag, akusasyon sa mga Hudiyo. Pero wala si Kristo mag-ingon nga siya mismo ang nagbungkag. Okay, next question, proceed. Okay, salamat sa pag-ako kay nadungog gid ay. Sunod pangutana, matud nimo akusasyon ra. Kinsa ang nag-akusa ani? Niyang tubag, ang mga Hudiyo, sumala sa imong gibasa. Ginsamot ang kasuko sa mga Hudiyo. Kay natud pa sa mga Hudiyo, dilapas ni Kristo ang nagpapahulay. Unya, nag-iyon pa si Kristo nga siya anak sa Dios. Mao nang nasuko ang Hudiyo. Karon nag-akusar mo usab ikaw kang Kristo nga naglapas sa anong ipapahulay. Ig-agaw mo sa mga Hudiyo nga mga nag-akusar kang Kristo. Next question, proceed. Sunod pangutana, matud nimo Hudiyo, si Kristo Hudiyo dili. Objection, Mr. Moderator. Nasa ang tubag Mr. Objection. Moderator. Kadali lang. Isa-isa ko na to ang objection. Ato aning ihagi sa haptay nga pamaagi kay medyo nagkainit na gamay. Okay. Objection, proceed. Mr. Moderator, ang iyang pangutana, si Kristo Hudiyo ba daw or dili? Wala man yung nagtema, anak, kung Hudiyo ba si Kristo or dili. Ang tema, pamatud-an niya, yung anong papawala, gibungkag ni Kristo. Diha siya mangutana, dili kay mangutana siya, Hudiyo ba si Kristo or dili? Okay, counter objection, proceed. So, naman sa tong rules Mr. Moderator nga ang tubag pwede kukuron sa pangutana, no? Ako ni ko dagit ko siyang tubag, kay mo man yang tubag. So, patubag niya na Mr. Moderator. O si Kristo, Hudiyo ba o dili? Kay nabason, kay mato niya Hudiyo ang nagistorya. Di akong pangutana, si Kristo Hudiyo ba o dili? Okay, ang desisyon sa moderator ibalik ang pangutana sa ikaduha nga higayon. Proceed. Okay, matod nimo Hudiyo. So akong pangutana, si Kristo Hudiyo dili? Tubagon na lang tika, niyang tubag, Hudiyo nga wala magbungkag sa anong ipapahulay. Natubag ang pangutana. Next question, proceed. Okay, sunod pangutana. Ang adlaw nga Sabado kasuguan sa Dios dili? Objection, Mr. Moderator. Objection, proceed. Nigawas na gid siya sa tema, Mr. Moderator. Nag-abot na siya kasuguan sa Dios. Wa naman gid sa tema, Mr. Moderator. Okay, moderator time. Okay, counter objection, proceed. Sige, sunod mo next question na ako kay Okay, moderator's time. Moderator's time. Remaining time for 4 minutes and 38 seconds. Proceed. Next question, proceed. sige. Diri sa Kolosas, gamit mo na ako ni diri sa Kolosas 2:16-17. Nagaingon, ang adlaw nga Sabado anino na lang. So uyon ka nga nagasimba kag anino o imo aning supakon. Tupak gid ko sa imo ha, bro Kim. Kay wala ta magtimag anino. Wa pod ta magtimag simba. Mao nang balik mo sa tema. Maluoy taong ka, bro Kim.
Sige, sunod pangutana. Matod nimo imong supakon. Sige, matod nimo imong supakon. So, kaning pagsupak-supak sa Biblia, katawan ni siya Dios o katawan si Yawa? Niyang tubag. Mahimo gyud kang katawhan sa yawa, Bro Kim. Kay imo mang gipasinglan si Kristo nga naglapas sa adlaw ipapahulay. Samantala wala man si Kristo mag-ingon nga siya iyang gibungkag. Wa man nag-ingon si Kristo nga gilapas sa adlaw ipapahulay. Imo ra lang nahuna, mahimo kang katawhan sa yawa, ana, Bro Kim. Next question. Objection, Mr. Moderator. Objection. Objection. Matod, ako ang objection, Mr. Moderator. Matod niya, iyahang supakon ang mao nga teksto. So, akong gipangutana, mo ba na katawan sa yawa? Mo ba na katawan ba na sa Dios o katawan sa yawa mag supak-supak sa Biblia? Ako naman niyang gitulod, nga ako ang katawan sa yawa, nga siya ang nagsupak-supak. Counter objection, proceed. Mr. Moderator, ang akong counter, muhangyon ka ako, Mr. Moderator, nga dili ko butang-butangan sa akong kaatbang. Wala ko mag-ingon nga gisupak na ako ang teksto sa Biblia. Ang akong gisupak siya, mismo si Bro Kim ang akong gisupak. Wala ko musupak sa Biblia. Mao na, Mr. Moderator, malihog ko sa akong kaatbang, nagbutang-butang na taon. Okay, balik ta. Moderator time. Balik, ako ang basahon og balik kay naman ba kasabutan nga tema about debaters nga pamatud-an nga ang adlaw nga igpapahulay gibungkag na ni Kristo sumala sa Biblia. Mao na siya ang inyong kasabutan nga tema. Mao nang naay ning tabo nga diskusyon o friendly discussion kato. Tali sa inyong duha. Okay, ako murulin ta 3 minutes and 29 seconds. Next question, proceed. Ako amang pangutana ko niya, Mr. Moderator, matod niya, supakon ang Biblia, no? Ang teksto din sa Colosas 2:16. So, ako lang balik ko na kung pangutana, kani ba ang pagsupak-supak sa Biblia, katawan ba ni siya Diyos o katawan sa Yawa? Matod niya, ayan sa pagpag. Niyang tubag. Bro Kim, katawhan yun sa yawa ka. Kaya nga naman, ikaw naman maoy musupak. Sa nasulat sa Biblia. Gani, wala si Kristo mag-ingon nga gibungkag niya ang ipapahulay. Sa Juan 5:18. Unya imong gibutang-butangan si Kristo. Mahimo kang anak sa yawa, anak. Kaya nagbutang-butang ka kang Kristo. Ay, noon sa mga Bro Kim. Next question, proceed. Sige, sunod pang tana, matod nimo katawan ka si Yawa. No? Kaya imong magsupak-supak ka sa Biblia. So, akong pangutana, malangit bang katawan si Yawa? Di o dili? Niyang tubag. Dili gyud ka malangit, Bro Kim, kung magpadayon ka sa pagsupak-supak sa balaang kasulatan. Kaya naman, mahimo man kang katawhan sa yawa, ana, o magsupak-supak ka, Bro Kim. Ayaw lagi supak ang balaang kasulatan, Bro Kim. Next question, proceed. Sunod pangutana. Matod nimo dili ka na malangit, ha? Matod nimo dili ka na malangit. So, akong pangutana, ha? So, basta ko sa moderator, no? Macharge sa ako, kumalubat. Mr. Moderator. Go ahead, bro, affirmative side. Ikat isang time, hapit kumalubat. Di mo charge sa Ayun ako. ka. Abi na kung nahulog to imong cellphone. Sige. Mag-charge ka. Isak. Charge sa, Bro Kim, pag-charge. Okay, dito na. Shout out, Joel Pilinio Balaba. Okay, congrats Alper. Tito Kagyo Dangisti. Okay, Mangkanor. Nice. Sama ni si Mangkanor. Golden hour. Pasin moderator ang maipit anak kay mga mayong laki. Mayong laki yun. Okay. Mayo. Di na dyan ni Kwan. Murag. Mama na giingon nga maghuna-huna sa moderator on sa iyahang desisyon. Okay?
Sige. Basta na rolls, walay problema na siya. Kay magpabilin ta kung unsay rolls, kung unsay kasabutan sa mga motivators. Okay? Shout out. Askin sa ba ng mga naadiri. Okay, shout out sa inyong tanan. Shout out sa 2 million viewers na to karong hapuna. Okay, sa mga to ang mga kaigsuonan diha nga Islam o Muslim, happy Eid Adha. Okay, sa inyong natay tawag na holiday karon, holiday celebration. Up na ko. Minaog din ni si Bokim. Mao lang yung problema sa kuan gali naman makita gud. Up na ko. Okay. Sa man Bokim Alper. Nana ka bro, naka-adding na ka bro. Kim. Palingag lang ko accept. Okay. Bro Kim, okay na? Oh, mayong nakasaka na ko, bro. Oh, nakasaka na ka bro. Hindi naman mo madungga. Di namin maglalaro. Check mic te. Klaro eh. Klaro man, klaro. Banat na sa Brokim. Sa dugay-dugay pa man mo na. Trabaho na. Klaro na, klaro. Di lagi. Ay, klaro, Ay, eh. nalubat ko. Uy, Sige. usahawan man eh. Ilan? Nakasunod na mga Brokim. 1 minute and 40 seconds. Sige. Sige, mangutanan na to. Yeah, proceed. Dili ko mangutanan sa elementary unit to size. So, akong basahon na, si Jehovah naghimo ng ipakalimtan dito sa Sion ang balaang pagkatigumanan nga ang adlaw ay papahulay. So, akong pangutan, unsa man imong nadungog, ipapalimtan ang adlaw papahulay o ipadayon? Niyang tubag. Wala gid ko kadungog bro Kim nga natingon nga gibungkag ni Kristong ipapahulay. Balik sa imong tema lagi. Wata magtema anang pakalimtan. Ang tema gibungkag ni Kristong ipapahulay. Mo na imong tema. Ayaw gawas sa imong tema bro Kim. Maluoy taong kanako bro Kim. Next question, proceed. Sige, so, masunod, pangutan na matod mo, wala kakadungog. Nakikdebate ra ba ka na nga bungol? Nakikdebate ka na nga di makadungog ka. Kumbaga daw. Objection Mr. Moderator. Objection, proceed. Nag-ingon siya Mr. Moderator nga bungol daw ko. Kana siya Mr. Moderator. Side comment na siya. Naaman sa atong rules. Nga Okay, makatulog, warningan siya. Counter objection, proceed. Gipangutan manggo ang nadungog, gipakalimtan ang adlaw nga ipagpawsa. Si sa atong pa bungol siya. Pagod siya kadungog. Okay, moderators. Ani ako pangutanan. Debate ra ba ka na ko nga di ka kadungog? Nakidebate ka na ko nga makadungog ka. Okay, moderators time. Ang ako ang nadungog nga nagtubag ang negative side ngadto sa pangutana sa affirmative side. Pinaagi sa iyahang pagpangutana nga mubalik didto sa tema. So, ingani ang ako ang desisyon no nga balikon nako sa ikatulo na nga higayon. Okay. Last na ni siya, bro Kim Alper, mag-warning nako kay pero natay 52 seconds nga nabilin nga niabot na og tulo ka commit nga side comments ang ato ang na commit, okay? Padayon 52 seconds rolling ta. Next question, proceed. Sige. Okay, sunod pangutana. Dire balik ta sa tema. Dire sa Juan 5:18 akong basahon.
direkta dire sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga pagpahulay o gibungkag. So akong pangutana, uyo nga gilapas o yaning supakon. Niyang tubag, supakon na ako na, Bro Kim. Kay akusasyon na sa mga Hudyo. Nga si Kristo kuno naglapas og igpapahulay og si Kristo kuno nag-angkon nga anak sa Dios. Maunang akusasyon sa mga Hudyo. Karon midapig ka sa Hudyo. Wala ka mo dapig kang Kristo. Ig-araw mo sa Hudyo. Mag-challenge question, Bro Kim. Basig mabasa nimo na diha. Next question, proceed. Sunod pangutana, matud niyo ang imong supakon. Iya ba na sa Dios ang magsupak-supak sa Biblia? Yes nga sa Dios o no nga dili? No nga dili sa Dios. No, nga dili ka iya sa Dios kay nagsupak-supak ka ni Kristo. Maunang no, dili ka iya sa Dios. Kay nag-akusar ka ni Kristo nga Okay, naglapas time's og igpapahulay. Time's up. Okay. Og nahuman na jud ang ikadawang hugna sa kumbate sa pangutana. Okay. Dito ta proceed sa 3 minutes nga conclusion kay time na sa conclusion. No niyang muna ni conclusion ang negative side. Go ahead. Okay. So, salamat Mr. Moderator. Bro Alper Kim, wala gibisag usa ka kapitulo og bersikulo sa Biblia ba? Nga imong napabarog sa imong tema, nga ang adlong igpapahulay gibungkag ni Kristo. Si Kristo mismo ang nagbungkag ha. Wala gid kay nabasa ana. Gigamit nimo ang Juan 5:18. Nganong wala man ka mag-challenge diha? Ug naa pa lang time gani atong cross-examine ako nimo. Wala pa tumawat danog kaning gitawag time. Gi-challenge na tika. Word for word mabasa diha nga mismo si Kristo nag-ingon nga gibungkag nga igpapahulay pildi ko. Pero kung dili mabasa diha word for word si Kristo mismo namulong nga gibungkag nga adlaw igpapahulay ikay pildi. Ganiha ra unta ka pildi ani ba? Galing lang nahutdan lang tag-oras ganiha. Mauna nga wala gi usa ka kapitulo bersikulo nga midapig nimo nga ang adlong igpapahulay gibungkag ni Kristo. Wa gyud kay nabasa ana. Word for word bisag masabot na lang. Ha? Nga si Kristo mismo nagbungkag og igpapahulay. Dili si Kristo na wala si Kristo nagbungkag og igpapahulay, Bro Kim. Gani siya pa ang Ginoo sa adlong igpapahulay. Naunsa man ka, Bro Kim oy. Wa gyud ka kabasaan ng Marcos 2:28 ba? Naaman ta mo Latina Burgata. Ha? Nga si Kristo mao ang Ginoo sa adlong ipapahulay agalon. Onya, ingnon nimo nga nagbungkag sa Juan 5:18, akusasyon sa Hudyo nga si Kristo nagpaka-Dios. Si Kristo naglapas og igpapahulay. Og imo nang gigamit kauban mo sa Hudyo nga nag-akusar kang Kristo. Mao nang imong pangutana ganiha, ang nagsupak anak ba sa katawhan ba sa Dios o katawhan sa yawa? Ang akong tubag, katawhan sa yawa kay nagsupak ka, nag-akusar ka ni Kristo nga naglapas og igpapahulay. Nag-akusar ka. Wala ko'y supak sa nasulat sa Biblia, Bro Kim. Ayaw ipalusot nga nagsupak ko sa nasulat sa Biblia. Wala ko'y supak. Ang akong gisupak ikaw. Ang imong mga konklusyon sa mga kapitulo o bersikulo sa Biblia, wala mo haom o wala kay napabarog sa imong tema. Wala ka kabarog oy. Samantao nga abi nako. Kuan ka kanang nanghagit ka debate nga sige pa kag paghambog nga kanang daghan kag napildi. Wa man day kay sa kapitulo bersikulo nga nabasa imong tema ron nga igpapahulay gibungkag ni Kristo. Mismo si Kristo wala mag-ingon. Mao nang ako na lang po'y murag ko gitikon mga higala, Bro Joel Pilinyo Balaba. Palihog na lang pud kog tudlo ini si Bro Kim Alper kay basin ikaw ang kuan-ani kaning ikaw ang kaning magtutudlo ani tudlo ini si Bro Kim Alper basig maayo pa kani Bro Joel Pilinyo Balaba, ha? Kay matud nimo tiko ka ang SDA pero si Bro Kim wala gyud migawas sa tema. Giwarningan na sa moderator mo na tikuka. Giwarningan na moderator ay sige side comment. Mo na nga pero yung tikuka sa CFD nga si Bro Kim Alper. Ingon pa si Bro Kim Alper. Salamat og sa tanong nga nagatanaw. Okay, daghang salamat sa conclusion sa negative side, Brother Ricky. Okay, dirita sa conclusion sa affirmative side. 3 minutes, go ahead, Bro Kim. So, salamat kay Mr. Moderator na sa oras o sa time. Ug labi na sinit kong katba nga sa kaluyan nga panahon sa among debate
gid niya nga siya masinupakon sa Biblia, no? Kay dili pa sa Colosas 2:16-17 kung ipangutan kung ba siya nga magsimba sa Panginoon, yun po siya, no? Ano po koy man supakon siya, yes, ako yung supakon. So, kahit palo na ka mga kaigsunan o mga kahigalaan, ang masinupakon sa Biblia, Yawa, no? So, kinsa may tudahan na to karon sa debate na mo, ang dili ba masinupakon o masinupakon? Ang adto si Yawa, ang masinupakon. O giako po niya ganiha nga di gid po siya malangit. No? Tungod siya sinupakon sa Biblia. Ito niya pa diri sa 5:18 nga iyang supakon kay nimo. Akusasyon ra kuno. Unya atong basahon mga kaigsunan diri sa 5:18 sa 1. Wa gid tay mabasa sa nga akusasyon, wa tay mabasa, no? Kag ingon pa dra sa Jeremias 8:8 mga kaigsunan nga ayaw dungagi ang Biblia o ayaw buwasi unsa may gihimo niya mga kaigsunan gidungag-dugagan nga akusasyon ra kuno unsa may katumanan niya na og magdugang-dugang ka sa Biblia atong mabasa sa Juan 5 ay Juan 8:44 nga og ikaw ang magdugang-dugang mahimo kang anak siyawa, no? Kaninyawa mga kaigsunan, doon nagiamahan. Digit mo ta matingala, naagi po'y anak. Kinsa man ni anak, kaning masinupakon mga kaigsunan sa Biblia. Ug akong tema mga kaigsunan, akong napamatudan, no? Akong napamatudan, wa gid siya kabungkag sa akong tema, nga ang adlaw nga Sabado ay ipagpahulay, gilapas sa Dios nga mao sa Kristo. Kaya atong basahon sa 17, si Kristo may namulong ni anak. No? Nga, mayroon pa siya nga akusasyon. Perte mo dugang-dugang sa Biblia, mga kaigsunan. No? Wa agad siya kabasa sa Jeremias 8:8 nga ayaw dungagi ang Biblia. Ayaw dungagi. Mister Kahayag, ayaw dungagi kay mahimo kang kiya sa Yawa. Mao na Mister Kahayag, Bro Kahayag. Ug sakto kag pagtuon, di ka pwede mo dugang-dugang sa Biblia o di po ka mo pwede mo bawas. No? Di mahimo kang katawhan sa Yawa, ang masinupakon mga kaigsunan, katawan na sa Yawa. Ug wa gid siya kaguba sa kong tema, tanan niyang pangutana, puro gitanan walay klaro na abot sek puro pangutana ug nabay sa padud na bungka kay Paulay nga akong gigamit didto nga og dunay mo trabaho ng Sabado, no? Adlaw nga ipagpahulay pagkapahulay. Okay, time's up. Wala. Time's up. Salamat sa naglantaw no, may hapon nga itong tanan. Okay, og diri na human ang conclusion both sides sa affirmative o negative side medyo bagtik gyud. Mao na giingon nga depender. Okay? Mao na yung mga ato ang mga debatidor nga mga andam sa pagdepensa sa ilahang tagsa-tagsa ka mga baruganan. Ginatawag na tagsa-tagsa ka stand